Na. Ay. Oh, diyan na guys. Dakpan agad. Dakpan. Dakpan. A few moments later. Guys, majong adlaw na tantanan guys. Karon mo balik na mi dadto sa mga apalitan og manok atong nang pidila. Unsa wa man siya ganiha mo dawat sa bayad na dadto sa ijang gulay. Kay di lagi sa mo dawat og kwarta. So karon na sa dadan guys og kare. Energy drink. Oh, energy drink. energy drink. Nataba oy. So lami man sa timplahan guys kaning energy sa pang giapilan og sugar. Ja, mohapit mis merkado ron sa Papagabril. Ja guys, mohapit mi dito karon sa Bikiri. Kay mopalit mi og paan among pasalubongan ng taon og paan silang pidila kay mao gad nay kalipay dari bukid guys paan. So na naman ni guys timplahon. Energy. Anak ko kapinangga na to ng pidila guys kay sa una pod ningat to na hajud na sa ipadana ha dahil sa una ipadadaan ko ni sa kamuti mingawon lagi ko na dyan ha hindi ko makalaag sa ganiha surprise na patong among laag ayan na asang dadaan ron og energy asang dadaan og energy nan sa bako oy energy naman ko kanang nilakater pas Papagabril sa isahang koko. Ay, sungi na ko no. Guys. Hello guys. So, guwapa nag-among batang gamay. Talikod eh. Talikod. Ito namin itito. Lagi mo agtang. Oh, nice nag-ipit. Sa. Tiya. Ang kahimus ka. Jabujag. Cute og sayal na. Chuchong. Sabangan. Sabangan. Ano ko? Whoops. Tinitik. Oh, guys, kasi mo order na gingari dia. Nakoy pa utang nga ni guys. 1 month to pay. PC brand. Monehang kuan sa una guys. Katong dahay pabalhin na mo. Monehang pautang kani. Naka-vlog man ko sa una guys. Nag-vlog man siguro ko dito sa una katong pautang ko pa no. Abot ko dito tus lazo. Nawan ko kabalik dito. Wala na guys. Kay katong mga suki na na. Awari naman sila tigkuha na. Maingani. Oh. Napalagi iban pinili lagi po na guys kay napay iban lagi magminaruko iman utangan tagarang nakuan sa din tabayran si batan pata sus naka-experience na ko nga na guys nga gisibatan ko nga to nang utang na daghana sa pagkamuna na basta lagi di na laman suk maghana-hana hana lamang giampos Ginoo. Si Janay bahala na to ni Ja. Sayang po to guys, sa libukapin. Aran taon ng sinapalay na to. Hangginan siya. Kuwang pa yung taon ng sinapal. Sagdalaman. Nga naman gazet na guys. Di man gazeta ng tao saligan. Munang amping gazeta sa tanggi pa utang. Kaya delikado. Guys na oh. Mato na mi guys. Mato na mi makuha na mis manok. Mazalo magwapa to madakpi. Naroon pa uy. Dapat na madakpan mga alas 5, alas 6. Nara may daghang sikwa na guys na. Ang ladza na. Mga sikwa ng ladza. Nagpila din ay. Dunat bay. Dunat sa dunat bay. Dam da ilang dunat des ibabaw. Kapila din yung dunat. Oh. Asay? Kani o kani? Ay, sige. Duha-duha. 4. Duha dare. Okay, sige. Cupcake ko ni Zaha. Kare o kare. Tapos donut enter. Sago lang. Francis parang ng Fidela. Duha-duha ko no dana. Nilain. Oh, ini mohori. Ta na. Unahan mo so. Ikaw. Hinay ha, ito papa. Ikaw. Palitan og vitamins sa mga dikdik yes kaya aron nagku. Abrihi. Papalit si Kim og puto. Puto sa Arby's. Napay haki. Anak. Oh, Kare, Francis mo yung ipalit. Ipalit parang ng pidila. Tatana. Padong namin ilas ng pidila. Magkuha miss chicken. Paghinay dang. Madyo naman tawag na dakpan to ganiha guys. Kaya isa man tong tuwaan.
Isda na may guys. Yun. Ito ko yung tagbo na mga guys. Nakiting-kiting sa isang ikom. Kitiw. Kitiw. Marupong mang kitiw na. Yo. Ito ka nagbutang. Matang ta pa din. Ito tas pikas. Turo. Mato pa. Ito. Ayo. Dato mi sa una guys. Nagpuzo. Dato to Ito ta. Matutal to. Makaroon na ata ng kung sa kaya sa ring hapit ng pidila. Diyan dyan na. Dana mi na. Ano pa? Nami na sa una. Ano pa? So kaya gahilog mo eskwela sa panhosting uwan. Mga hinay-hinay yung tawag subay na pilapil sa basak. Karoon na madawhog. Isa magkagikan. Jesus lagi yun sa ako. Secret. Ginoo ko. Secret. Ako na ko may secret. Na. Di ba ka mo dawat ang kwarta? Dali na. Day. Dali na. Parang gagiitin ka. Nasalamat. Lewat ko naman ako. Sa maligid ka diha. Butilid. Oh, ginoo ko. Oo, napilila. Anak ka naman na mo baboy na. Ay, hawa ni mo ng pista. Ay, mamista mi. Hala. Naka, ha? May hawa ng pinilay ni kapista pohon. Mga pahinlo kay. Ada, sagdi. Busy ka kaado sa imong garden. Pahinlo ka pilya kay. Oo. Nga botap ko dahil sa imong bazabas. Mate ba di. Paan ka dun siya. Paan lagi, paan og energen. Ginoo ko. Mo mainom man kakada ng energen. Mainom-inom ko diani. Ah, lami na kaso. Digaghan po niya. Ay, sus. Ano na, kay daghang timplahin ni kabuntag. Oh, salamat tay. Oh, way sa pa yan. Huwag salamat pagkaso sa imong gulay. Na guys. Ito tas pikas ta. Ta. Nga, mato sa amin datos. Kuan, pikas. Tanda mi sa among gibajan sa una. Balik kami. Hay, day. Kimi. Laag sa amin datos sa among gibajan sa una. Danay mi sa una, guys. Wala. Masuk ka na rin. Agila man siguro ng pidila. Agila ng pidila. Oh, hala, ali ah. Anda uwan na sa mga gipuyan sa una guys, ay tubig na. Sa una na itubudad to. Pero ni man dagdugura kuha nila siguro. Ay, basin. Gilo. Ta, sige na. Ito guys, ta. Makaabot talo turon. Masuk ka na ah. May tubig oh. Pero naminti ag tubig. Lakas sunod ni Papa. Nawaag tubod pag human sa linog. Kaya kaya. Nabuong di kamang-kamang danis kuya Gail. Sa una guys, way ipok. Dani. Dada ko manglaba. Arap pero ang kasigat ng tubura. Nawa lagi pa no. Nawa ang tubod. Lagi kuha. Basin. Kinay ba? Jesus, kinuko guys. Lulikado ang London Bridge tadi guys. London Bridge is falling down. Naman to itubo din nga grabe yung kasiga. Damo ay nagsupply danhang tubura dana. Mo to amang labhanan sa una guys. Karon wa na. Majunuan karong hinlo. Sinampidila nagbaul dana. Buong dyan mila ni sa una. Subay-subay dana guys. Ana. Kaya. Mo ilang gikuha nga tubig pa dana wa. Mo na wa nabitaw. Mo di ay guys. Kay di man ni mahubsan din hi. Ilang gipasubay sa hose dito mo tong unlimited nagtubig. Mo tumilad to guys. Ta. Tanaw ko sa papagaber sa isang lubing na prinda. Naprinda man sa guys kay mo may bantay. Mo na yung trabaho sa unang basak kani guys kanina. Pinato kaluwang gab. Pat. O unom. 5 kaluwang. Hinga ni may subay-subajan. Ano man dito mo haguros danis sa bus. Jesus marosip tabangan. Hinlo man dai panir. Lami ada ni buhi ang kanding ba. Sus. Kandingan. Amis amang gibadan sa una. Mo nagatang abuhan sa una pano kana. Mo naga mga abuhan sa una guys kana. Nagkanang kaa. Mo nang tinanom. Nang kao ka ng kamunggay. Dala sa una Carla na ni Papa Gabriel. Dana amang kamutihan. Dana. Dala po dag mga batungan. Dito kamutihan po dito unahan. Karon ara namang labenga. Wanay nagkuan. Datang niya. Hinlo. Ha? Datang niya ba?
Wala sa una guys, arang ning hinluan ni sa una guys. Kano na. Kani bag uning kamalig. Kanong roy ning kamalig kani. Mga prinda glubing papagabril kani. Prindado. Pila ka puno gab prinda. Oh, prinda tanan di ay. Kani. Nasagbot na. Kani. Labang na guys. Lahi na dyan basta mo ay magkuan. Pwede na ng iriya kayo mo labang. Diyan matay mga ramutan dyan. Namatay na siguro. Patay na ang mga rambutan. Wala na. Patay na. Tanda na. Layas naman pa. Ito na matas pikas. Diya pa ni lubi ha sa una. Na kaning Bermuda ha kani guys. Mo panighangi tanem kanang Bermuda ha na. Daghan og Bermuda dahil sa una. Nalekap na ni danig Bermuda kaya mangitam nag Bermuda. Dani ma? Karon wa na. Tagbot na po nabalik na pas pagka kugunon. Nabalik na po. Wala buhit dito si Muluboy na wa no. Sayang nga. Wala nga buhis dang lubi na ito guys. Pala. Bunga nito na, may lakat na to. Kapil. Og. Bunga nito na. Buhon. Alas ginoo. Dahan kahoy yun. Ito mga huy pa. Ang kalubi sa kasako. Ayun naman. Palit buwad. Yes no. Nabutang gabi ah. Ano sa mga naghihimo ng sanggutan? Ano yun man? Hindi. Himo siya ng sanggutan. Wala na buhi dahil sa dang lubi tinanong ni Gabriel. So na guys, kaya di man po ito'y naggama og kamaligdan na sinong along. Anhing. Napot ito isang kamaligdad to. Mara tayo magsilingan sa una. Paano? Matatang silingan din sa una, no? Lami ko dani guys, kay linaw. Lami ka jug iriya kay way aliwares. Nga na ba? Kami ray aliwares. Kami duwa sa Kuya Gael. Kaya namdum ko sa una danhi. Anak may magbakirohan og kabaw. Nami guys. O paman ay dakpi ag manok ng pidila. So patong watan guys, paman unsa. Ngungit-ngit. Daghan na dari kahoy pa pwede mga hoy dari paluwa na. Daghan na kasug kahoy guys. Ngan himi dani mga hoy. Panood wag sako. Hala bak-bakon. Yes no. Ungit ni dani sa unag latay-latay dani mga pilapil guys. Naghuwat pa mi dari sa manok. Ug madakpan guys, wa pa man muuli ang manok, naglaag pa man to pa mas kabasakan ng itag pagkaon. Tama. Nangita pag panihapon ag manok eh. Ano lagi ni ako. Hoy. Hoy. Yan ang mga manok guys, nangigukod na. Gukod na manok. Ha? Takbo na. Ang mga palit ng manok kayo pamandiha. Garaan na, hindi pag manggaraan nga batang ko dyan. Tama. Yabas. Uy, naman di ba jabas ni siya. Kung ako yato. Lutaw ng buwan guys na. Nay munday, labay na dana ag bird. Ano yan ni Carlino, no? Nami kaso ba? Hangin pa jud kaso. Nami kaso hangin kay fresh. Wow, arang ka presko kaso hangin ba na? Ikaw mo saka pa? Mula jud gunza. Gunza na tataon. Na. Hala ni balhin. Dali ra na. Sungkitan. Ya guys, tang tanawon ag manok. Banay meninjo guys, tang tanawon ag manok asa dapit ni balhin. Ngit-ngit na guys. Pero dito, lamdag na to. Naimon. Wow. Nga na may lamit dahil sa probinsya guys. May na fresh kajug hangin. Di alamit dari parisan ag manok ko. Ano ba kanok na sunod-sunod ka man magpaparis gani ka dari. Dan pa manok dari na sunod-sunod nong di magpaparis ka. Tanawag manok guys, mas ibabaw sa abuhan, ready na ni magpaihaw. Na naglingi-lingi in town. Do ka buok to isa. Ready na dari itakang guys ya. Ito na.
Dari niya. Na lagi, na. Ay, sa nalamnagan kaya rong matupa na. Kasi pag nganug saga, ako'y maglamdag ron. Sige. Jadi na. Kailan mabot ba? Di day mulupad na ug ang lamdagan. Na guys. Pag naman hinganaan naman hanong no. Kamay, kay Ana. ayun. Oh, sige, ana. Alaga Pag hinay basa pa sa magpaso unsa ka? Hinay. Nadap litira. Ana nga pag hinay sa mapakag ka diha. Ana. Apa mo? Tapos pa Gabriel guys. Kung ka laki dahil. No, pero. Oh, day bangko gamay gab. Na. Ay. Oh, diyan na guys. Dakpan agad. Dakpan. Aslir guys. Tanawa. Kaya tagmanok. Kuha na nang. Kaya palitog sabon. Ako raman kanina. Tiyaw. Kanina. Halaga sa pidila. Dako man ri. Mo kilo ba kana? Kilo. Kila siguro ni. Handa. Kanina, salamat. Sure yan ang pidila. Kaya na gani mo kapigilan salamat. Salamat. May isa pa yan. Salamat. Ngit-ngit man dari guys. Diyan na, salamat ka Azu. Thank you. Ang tapa ang ako raman nila. Dahil ako raman. Salamat ka Azu. Muli na may guys. Kaya gabi na. Nagliyat sa ina pason. Ito na. Salamat ka Azu ng pidila. Thanks. Nonjon. Salamat sa inyo. Ano sa amin nang? Nata. O man hapon na sa Di, ato no bay. Kaya ang mga bata. Ano sa amin? Salamat ka Azu. Ato ko nimo mo. Oh, paglaag dito. Ano yung bali na mo po? Hindi ako manok. Ha? Manok na. Ta, grabe. Lami aron ka tayo sugba na to nang. Bitaw ara sa amin nang ha. Amang ka magkuan untag mudak. Puhon, maingan ra ko mo chat kung biki. Nang ha. Ara sa amin, salamat ka Azu. Nong, ara sa amin nong. O sige. Nang, ara sa amin, salamat. Salamat ka Azu. Nana guys, nadakpan ng papagabrilag manok na manghuli na kay gabi na. Ang mga kuyas dadto. Oko. Iliya pagwat kay way flashlight. Thank you, Kaajo. Dakpan na sa din taon, guys. Asle, majo gari kay kamaos pa pag-abril manignit og tails manok. Ikaw. Taga mong badjing nga matoy. Pagtanon na agyanan pa dir. Hindi na mananap. Tinulahan ko ng papag-abril, guys. Pero ija sa nang ilaming. Need pa na og laming, guys. Laming na sa duha ka adlaw. Yan na ang chicken. Tinulahin.